What is the role of the writer? Does it have any political effect or can it change lives? Ang role sa writer mao ang pagsuwat aron mahibawan ang iyang mga sinuwat nga adunay mga kapuslanan ngadto sa mga tao. Nga adunay uban nga naa sa mga hiwi nga buhat, matarong sila ug makabasa sila sa mga sinuwat nga mga may pagtulunan bas kinabuhi. Daghang mga sugilanon nga nakapausab sa mga tao sa katilingban. Muna nga dako kini og epekto ngadto sa mga katawhan. Talking about beginnings, how did you begin writing, sir? Sa sinugdanan, wa ko magtuo nga kamao ko mosuwat. Gumikan sa agni sa og influensya sa akong igsuon kay naguna man siya, Roger. Mo nga kuan kining iya di kong aghat pagpasuwat. Apan di sa ko tali kasuwat og di pa po ko magsige basa. Magsige magbasa nito sa elementary nga high school. Sige na pagbasa og mga binisaya sama sa Bisaya Magazine, Alimyon, Silaw. Unya mo nga ni attempt ko og kuan kana ang suwat og balak. Niadtong 1962 na publish sa Bisaya Magazine sa Manila ang akong balak nga naguluhan og Awitan Ko Ikaw. Nya diyan magsugod nga gikan niadto tagsige na ko og suwat. Sige nagsuwat basa naman ana hangtod ko na kakaton unsay mga pamaagi sa pagsuwat unsay sikreto. Which is the best place in the house for you when it comes to writing? Para nako bisan asa nga lugar sa bahay basta mingaw ang lugar munay ako nga gituuhan. Pero sa dito ko sa Merkado naninda ko mga 90s daghang makog mga sinuwat nga nahimo bisan unsa ka banha sa Merkado naay nagvideo dito banha kayo unya napay mamalit sa tindahan maputol-putol akong pagsuwat pero nakasuwat kog daghan nakadaog pagani ko sa mga bangga. So dili di ay kuan nagtuo man ko nga ang sigarilyo kay kusog man ko motabak sa una nagtuo ko ang sigarilyo ug ang kamingaw sa lugar mo'y maayong kuan lugar sa pagsuwat ba kay kaniadto magunahon ako kung sa isunod magtutabako man ko. Pero sa gigibiyaan ako ang sigarilyo sa 1993 makasuwat man gyapon kog daghan nya mga manay mga kundis-kuntis kaloy sa Dios makadaog mo ta na pwede lipod pero dili ta makaingon nga kuan ba di ta kasuwat tungod kay banha di ta kasuwat kay kuan kana ang naay daghang mga makasamok ba na day basta ang imong unahon na kanang inspired bitaw ka unya murag ang imong swatonon murag nanag sa imong unahon na muna nga di lisod ang pagsuwat. What is your idea of inspiration? Kana mo'y importante nga mosuwat ka kanang inspired ba ka ba kay ug magsuwat ka nga murag wa kay inspirasyon mura og minus ang agi sa imong sinuwatan minus dili ka makasuwat og maayo kinangan nga mosuwat ka inspired kang daan pananglit sa kuan do na kay kaniadto sa batan-on pa ko magsuwat ko og balak nga partig babay unya daghang kog balak nga partig babay nga publish sa Alimyon ato Bisaya unya gana ang gumikan sa inspirasyon ba nato ba mura og makuha nimo murag makuha nimo ang tanang mga naan mga hiyas nga naa sa babay muna akong kuan sa una nga musuwat ko pero karon bisag wa na inspirasyon makasuwat nang magyapon ko kanya sa bag-o pa ka nang magtuon ba bitaw ta o makinahanglan ka nga naay murag mugiya nimo bitaw. How does language in poetry differ from the language in fiction? Managlahi ang kuan managlahi ang sugilanon ug ang fiction nga unsa poetry managlahi ang poetry kay sa sugilanon kuan man to gawas nga tag-as
kini ang daghang matug mga elemento nga imong imong idapat dito sa imong istorya para manindot ang imong sugilanon na ay matud pa nila kung wa kunoy conflict why sugilanon. So ang importante di kayo sa kasugilanon nga naay conflict kanang naibugno bitaw naa kay og yano ra nga pagkasuwat nga way bugno tinuod mo ra way nada bisan magbasa ka kinahanglan naay conflict jud ana usa na sa mga elemento sa masiting plot ana daghan na sila kanang foreshadowing daghang mga wanang kuan whereas ang sa poetry kinini ang mga kuan na labi na og ang imong balak sinukod magpili sa kag mga puong nga muhaom dito sa imong balak di magkakapatuyang og suwat dito og balak niya ang mga puong nasukuhay dito sa imong tumong kinahanglan nga ang gamiton nimo nga puong nga para sa balak kanang muhaom dito sa imong tema una nga ninot kayo ang sa balak pod pero mubo ra man siya lahi man sa sugilanon. Thank you so much, sir, for your time and your cooperation and sharing to us your insights for this interview. Once again, ladies and gentlemen, Mr. Renato Pona Sr. This has been Kenneth Opina. Thank you.